Nagbilin mukapin sa 2 milyones nga gibanabanang danyos sa nahitabong sunog sa usa ka tulo ka andana nga commercial building sa barangay Binawbaw, lungsod sa Bantayan, isla sa Bantayan, amihanan sa Sugbo. Sigon ni SFO2 Jason Giganto, investigador sa Bureau of Fire Protection sa Bantayan, ang sunog nagsugod sa 3rd floor nga dunay baligya nga RTW Domingo sa kadlawon Disyembre 15. Nalakip sa pagkasunog ang motorcycle parts and accessories store sa ground floor ug nitapon sa tupad nga commercial building din ang ikaduhang andana usa ka inn samtang ang ground floor usa ka hardware. Giisa ang sunog sa first alarm status sa alas 5:35 sa buntag ug gisunod ang general alarm aron sa pagtubag sa tanang firefighters sa isla nga gikan sa silingan nga duha ka lungsod, ang Santa Fe ug Madridihos. Dugang ni Giganto, pasado alas 9:05 sa buntag, gipaubos sa fire under control o gideklarar nga napaong alas 9:35 sa buntag. Padayon pa ang BFP Bantayan sa ilang investigasyon ang hinungdan sa sunog. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.